Mga exhibitors, mga farmer cooperative o asosasyon o mga micro, small and medium enterprise misalmot sa paglusad sa kadiwa sa Pangulo. Mga exhibitor mapasalamaton nga dunay dapit diin makapakita sila sa ilang mga baligya o produkto. Samtang nitambong usab ang presidente sa pagsubo sa housing project sa Dakbayan sa Sugbo sa South Road Properties. Niyang report ni Femery Dumabo. Unang gitambungan sa presidente ang launching sa kadiwa ng Pangulo. Din 50 ka mga exhibitors, mga cooperative o asosasyon sa mga mag-uuma o mga micro, small and medium enterprise ang misalmot. Ilang gipahimutang ilang mga produkto sa Capitol grounds. Sa pag-abot ni Presidente Marcos, iyang gitagsatag sa pagduol ang mga exhibitors. Ugang ubang produkto iya pang gipang tilawan. Matod ni BBM, una gilusad ang kadiwa nitong Disyembre, isip kadiwa sa Pasko ug nakitang nagmalampuson. Ilabi na nga dako kining makatabang sa food crisis sa nasod. At gustong-gusto ng tao dahil nga naman may bilihin na mas mura kaysa sa makukuha sa labas. Ang sistema namin ginawa rito kung paano namin nagawa ng mas mura ay dahil diretso galing na ito sa farmers. This is one of the many programs and collaborations that Cebu and our dearly beloved President will work on for the betterment and upliftment of the lives of Cebuanos and of Filipinos. Atong sa Capitol, no, we're launching it here. But what we will try to do is make it regular, meaning pwede pong baka every payday, no? So kami po yung makikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan. Sana po ay maging partner natin sila. Ang mga exhibitors mapasalamaton nga adunay ingon aning nga proyekto. Ang among business, ma'am, kay matabangan man gud siya kay as a small business owner, as a small nag-manage ani, daw okay siya ma'am, daw siya matabang sa amo. Ang kadiwa ng Pangulo sa Kapitolyo ang hangtod pa ugma. Gitugan ni Marcos nga una niya kining higayon sa pagbisita sa Sugbo sukad siya midaog isip Pangulo sa nasod. Maong nipasalamat siya sa mga Sugboanon sa dakong suporta nga iyang nadawat. Samtang gipanguluan usab ni BBM ang groundbreaking sa housing project ubos sa iyang flagship pambansang pabahay project para sa Pilipino program sa SRP sa Dakbayan sa Sugbo. Uban sila sa Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar, Cebu City Mayor Mike Rama, Cebu Governor Gwen Garcia ug House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ilang gilusad ang Cebu City South Coastal Urban Development Housing Project sa Barangay Basak sa Nicolas. Unang ipatukod ang napo ka mga building nga tag 20 ka andana sa 25 hektaryang luna. Gibanabana nga 8,000 ka mga informal settlers o low-wage earners ang makabenepisyo niini. Isa po ito sa mga solusyon upang maibsan ang problema ng kakulangan ng bahay sa ating bansa at mabigyan ng disente at komportableng pamumuhay ang ating mga kababayan. Uban ni Marlon Melgazo, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.